ang gadalaan ni Katoliko. Kaning Hesus nga muguwa diri pagka banhaw. Muna na istorya anak. Nga naman, katong pagsulti ni Pablo nga ang cross gahom sa Dios, si Hesus pa kapas cross kabitay? Ha? Pag-ingon ni Pablo nga sa mga nagakalaglag ang kasuyan sa cross, maoy usa ka binuang apan alam kanato nga ginaluwas kini gahom sa Dios. Nabanhaw na ba si Hesus? Ana wa pa. Mana? Napabay Hesus galansa agi gabitay wa na? Wala na. Mao nga kanang istorya sa pagkabanhaw kano sa man imuguha? Sa ikatulo ka adlaw. Mabasa sa Osea 6:2. Mo na inyong pusay nga dili tumo-tumo, dili binutbot, may dugang-dugang. Labi na kamo niya, magtuon mo ani. Yung sa pag-istorya, tapos sa duha ka adlaw, ibigin ka nag-diagram. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli ang kinabuhi. Tapos ani, sa ikatulong ka adlaw, kita pagabanhaw. Mao nga kanang istorya niya sa ikatulo ka adlaw diri. Palabyo ni ang duha ka adlaw. Kaning duha ka adlaw ang katumbas ani 2,000 ka tuig. Kuan niyo ni bata. Mo nay katumbas. Kaning niya mo nay 1,000 years. Na libo ka tuig kay tag sa kalibo ka tuig man ana sa kalibo ka tuig. Tapos aning duha ka adlaw mo na gitawag og year 2000. Ipahiuli ang kinabuhi og sa ikatulog adlaw kita pagabanhaw. Pag amot ani ikatulog adlaw, kanang istorya sa cross diri wala kay Hesus na nga gilansang. Ay kanang lansang ana istorya ani nara diri kanirang panahona. Mo na istorya sa cross nga tunay gilansang ang Kristo. Mo nang panahon ng Katoliko, wala na po masayop ang Katoliko. Nga ang ilang cross ay gilansang. Bahala pa na o kung sa may nagway ana, basta gituruan nila nga si Hesus na bilong na sa panahon nga si Kristo to sa cross. Pero kaning panahon na sa pagkabanhaw na wala na Hesus na gilansang. Pareha sa 312 AD. Nakita ni Constantino ang cross na diha sa ibabaw sa adlaw. In hoc signo vinces, by design thou shalt conquer. Nag-istorya dahil si Constantino nga na Hesus dito. Nagilansang. Wala. Pero wala to'y aktual. No? Wala to'y aktual kay damgo man to. Atong gipamutangan ni Constantino o cross, ang mga kaming sinusundalo, gibigan po niya Hesus. Wala. Cross na yun. Kay mo to'y pahibalo, nasa ikatulog adlaw, buwa ka ng cross na wala na Hesus na gilansang dito. Kundi ni istoryahon ang gahom sa cross. Ang awa sa ikatulong adlaw ang cross mag-istorya sa kaluwasan. Alam kanato na ginaluwas kini gahom sa Dios. Unang walay Hesus dihang gilansang. Sa Katoliko duna. Pero ayo ina nga sayop sila. Sayop mo. Kung ingon mo nga sayop sila, kamo ang sayop. Usay ninyo binutbot. Ano man, ang cross nila, panahon na nga, ang istorya ng ilang cross, si Kristo gilansang man. Kung hindi na mawala sa ilang simbahan, nga cross, kaya gilansang na si Hesus. Hindi na mawala. Kaya kanang istorya sa ilang cross, paglansang na ni Kristo. Dili na sa pagkabanhaw. Kaya sa pagkabanhaw na, ang cross niya, cross na lang. Wala na si Hesus dito. Cross na lang ang nabilin. Inana mo nang hantong karon o gihapon. O gihapon ang ilang hapon.
Munang kita tanan alisto ta sa pusay. Aron nga dili mo mahimo nga inutil. Kariha ng inani daghan kong asawa, input ko sa pagkadagang asawa. 8, maabot ang panahon, 8 ka buok ni. Ulo pa na sila, magdugang mo na, magdugang. Di maabot ang 8. Walay makahilabot na to. Bisan pagbinsang tawhana sa Pilipinas, walay makahilabot. Kanang magplano ani, plano pa lang mamatay na siya. Patyo na siya sa Ginoo. Mahitabo lang ni kung kaning buhat ako binotbot, pwede na. Pero kay 100% dili man ni binotbot niya kung buhat. Pero mo lagi na nga dudahan man kanila ang panahon mo itong pasultihon. Di magina may tabo, hindi sila maduda. Pero tanawa lang karon ang sitwasyon sa mga pangulo. Kay kanang Ginoo mubuwa man nga pangulo sa kalibutan. Pamilya man ang istoryahon anak. Kaya ron mubuwa ng mga anak sa Dios. Dili man kay anak ra sila mubuwa, dili man kay kamura. Pagkabanhaw ko, dili sila mapil kumainahan. Gawas kung kanang inyong pagkabanhaw, pareha nila nga mamangon tong kosmiteryong ipanglubong. Gawas ana og mo na inyong pagtuos pagkabanhaw, pero kanang tinuod nga pagkabanhaw, reincarnation. Mabuhi pagbalik ang espiritu nga dunay bag-ong lawas. Kung inyong pangitaon ang testigo na sabta si Juan o si Elias, ay moro to'y di pa ilas Ginoo, wa na ilain. Wala niya ni gibulgar. Ang gipailas Ginoo sara, si Elias ra nga mao si Juan. Pero nahibalo ba mga Hudyo nga si Juan mao si Elias? Wala. O sumayin hibaw nila, si Elias moabot, dili si Juan, kaya si Juan magitagna. Si Elias magitagna nga moabot, una sa Visayas. O niya, o sumayin lang itimanan, si Elias. Pag magkita nila si Elias, mupungo sila ng Visayas. Nakita, wala. Wala silang nakita sa ngalan na Elias. Kinsa ilang nakita? Si Juan. Mao nga ang Visayas niabot sa lawas ni Jesucristo. Nakita nila? Wala. Wala. Nga naman, ang ilang ilhangan nga Elias, waman moabot. Unya, pag-abot ni Ginoong Jesucristo, kinsay kaaway, mga pare, dili. Number 1, ang unang kaaway ni Jesucristo dito, mga saserdote. Ganong mga saserdote ang mga kaaway ni Jesucristo. Tumuti ka ng saserdote, muna'y unang gipadala sa Diyos dito sa banay ni Levi. Muna'y unang gigadala sa kubinan. Sila ang unang gahawid sa mga commandments sa Diyos. More than 10,000 kinds of commandments. Dili kay 10 lang, 10. Wrong lang 10. Ka nag-ingon nga, dili ka magdawat o hip-hip. Naday na dito 10. Gawa sa malas 10. Mao nga dili lang 10. Daghan kayo ang malaod. O ang naghawid alang mga basahuna ang mga saserdote. Paggawas ni Jesucristo, saserdote siya dili. Ha? Saserdote? Sure mo? Ano sa alang siya i-recognize na saserdote? Kung siya i-recognize niya na saserdote, ang mga Kristiyanos na. Ang mga, si Pablo na may nagsulti nga saserdote siya. Pero sa aktual, anong panahon na? Saserdote ba siya? Sa mga Hudyo? Hindi siya saserdote. He is very ordinary person. He is very ordinary Jew. Wa siya dili sa sacerdote. Mao nga ang pagtanaw sa mga high priest, ubos na kayo. Dito niya. Muna atong bantayan, number 1 kontra ni Kristo pagbalika mga sacerdote na. Muna number 1 nga away. Muna mulutos. Mo manay unang gipahimutang. Ang unang gipahimutang ani sila si Levi, Aaron. Dito na ni Aaron, Eleazar, dito na ni Itamar.
Dito, walong kalaray dito ni Itamar. Sa laray ni Itamar, dito si Abias. Nga, dito ni Guwa si Sakarias. Di mo suhito. Di mo suhito. Kulang kayo ang inyong pagkakardinal. Very kulang kayo. Kaya di mo suhito anak. Walong na kabo. Kita ni Itamar, sunod. Walong na, kadulong dito ni, 16 kadulong kang Eliasar. Manang 24. Sa mga ansyano. Asa mabasa ni? Unang Kronikas, 24:1, na diya kibasa mo na. Na diya mabasa na, nga, walo dito ni Itamar, 16 kang Eliasar. Diha sa laray ni Itamar, naa dito si John the Baptist, naka-line up. Ay, naa dito si Sakarias, laray dito sa Sakarias. Sa banay ni Juan. Manang kamo lagi, magtuon lagi mo. Ano na itong ingon ninyo, kay karay sa ninyo na tunin ninyo. Kay kulang ang inyong salaputan na di ko makapilog sa mga atake sa ating opositor. Diyos mo'y gagamaan na nila. Aron kita ma-encourage na mutuon. Wala na may kardinal na ni Galihok sa Facebook. Si Kardinal Abdiler na lang tikaw-tikaw dito. Wala ko'y nakita sa amin, walang nakita. Wala na, kanisigan, sige na lang po vlog. Kaya ayohon gini nyo, adisir ninyo, i-post na ninyo ang istorya, edita ninyo kayo. Kanang tinuod ka pag-explain sama ani, nano man nga wala ni, nano wala ni, nano wala ni? Unsa nga cross ang mga karon? Pagkabanhaw, cross sa pagkabanhaw. Dili itong cross panahon sa paglansang. Cross ni sa pagkabanhaw. Kaya diha sa pag-ingon ni Pablo, ang pag-ingon ni Pablo nga sa mga nagakalaglag ang kasuyan sa cross niyo sa kabinuang, apan alang kanatong ginaluwas kinig sa Dios. Dito pa ba si Jesus sa cross? Kabitay ba? Wala na. Sa nakita ni Constantino ng cross sa ibabaw sa adlaw, adunay markang inog si Jesus. Nay, dito na Jesus. Pagkutang niya ang cross sa mga kaibigan niya, gidro ito si Jesus. Dili na siya power. Dili na siya power. Ang power galing cross sa pagkabanhaw. Ano dili ni power? Dili super power. Galing super power. Kailangan. Kaya ang cross, dunay sukod. Dili kayo magkakataka lang bukat ang cross. Dunay sukod. Kaya sinukod ng matabuhat sa ibo. Kailangan. So, balik ta, usahan ko, manus ani, muguha, sa ikatulog adlaw. Nga naman, mabasa ba? Hingon ba nga? Mabasa ba nga na-close ikatulog adlaw? Asa mabasa? Litra, mabasa dili. Dili na basa lagi, umingon ka na nga na-close ikatulog adlaw. Kung sabi na si ikatulog adlaw, sa ikatulog adlaw kita pagkabanhaw. Ganang mga tao nga mabanhaw niya, magtotoo ng cross dili. Magtotoo ng cross, katong Kristo na silang mga tao. Lamang, di na po day, ang ilang cross na iyapon si Jesus ito gabitay. Kay pagkabanhaw naman, ang istorya ng krosa. Sa ikatulog adlaw kita, pagkabanhaw niya. Mao nga kung gani siya cross, nga nag-istorya sa iyang pagkabanhaw na asa man muguan eh. Kano sa man muguan? Sa ikatulog adlaw. Yan, kanang ikatulog adlaw, saan man yung pag-prove na, asa naman yung kalimutan. Kano dahil ninyo nga ang usang adlaw, usang kalibo katuig. Sa ito pa kanang ikatulog adlaw, alam sa tao, mahimong ikatulog kalibo katuig.
Ang ingos kasulatan, palabyon ang 2,000 ka tuig. Tapos sa 2,000 ka tuig ipahiguli ang atong kinabuhi o sa ikatulo kaadlaw kita pagabanang, which is ikatulo 1,000 ka tuig. Di sabta, mao nga kaliming buwan na turon, may nanawa kita siya Jesus di ang ilang sampa. Kay di na nato papel ang pagdala sa krus nga nagilansang. Ang papel ana iya sa Katoliko Romano. Ila kanang papila. Ya magbantay mo. Kay sa pagwa sa atong Ginoong Kristo dito, kinsay kaaway? Kinsay numero 1 kaaway? Mga pari. Mga saserdote. Nga naman, kay sila man itong una. Pagabugho na sila. Katong mga banay, katong mga high priest dito, katong mga saserdote, nangabugho to. O ganay nga, nangabugho to sila batong ni Kristo. O kaya nga sa dito na sila ni Poncio Pilato. Nahibalos Pilato, walay sala, si Jesus. Kung sumilibaw ni Pilato, kasi na, batong ni Jesus ang hinungdan sa ilang pagpapatay kang Jesucristo nga gusto nila nga padesisyonan ni Pilato nga bagyon si Jesus kasi nga kaingit asa kadtong pagkasaserdote kay sila ang saserdote, sila ang gibilan sa tipan gikan ni Aaron sulpot lang si Jesus igwa lang nisulpot lang galit sa Jesus. Ewan nga sinugo siya sa mahal, sinugo siya sa Diyos. Mulang insulto kay, hindi sinahan nila. Sinugo ka sa Diyos, asa mga nabilong? Ha? Wagani, dapat kaming mga pari, kaming mga saserdote, ang may mga sinugo, may dili ikaw. Ay wala kay labot sa among pagkapari, dili ka kauban na mo. Nga naman, ganito sila kauban, kay si Jesus, dili pare. Pare ba dahil ang banay ni Huda? Ha? Pare ba ang banay ni Huda? Dili pare. Kinsa may mga pare ang itong panahon na? Ang mga banay ni Levi. Apan! Ha? Wa sila ka ibalo. Nga sa ilog di ay si Levi giilisan sa banay ni Huda. O ang giilis na labaw nga saserdote, dili na siya Aaron, kundi si Jesucristo. Mao na ang tap-tap sa mga matas mga pare sa unang panahon. Muna nga, muna wa nila makita. Dadahon sila na sila tong matuod o si Jesucristo tigil. Pero wa sila masayod nga sa hilong di ay wala na nila ang dahong sa pagpapari. Dito na ni Jesucristo. O kanos ang bulgar? Kinsay nagbulgar nga si Jesucristo pare? Mga propeta ba? Ha? Ang nagbulgar si Pablo. Dili si Pedro ang nagbulgar. Dili mga apostolis niya nagbulgar. Ang nagbulgar nga pare si Jesucristo mao si Pablo kay siya ang nakasabot sa tanang mga libog ni Jesucristo. Munang siya lang kasulti nga dunay kita'y saserdote nga nakalakas. Si Jesus nung pagkasaserdote kung dito pa lang nahibaw is mga Kristiyano sa hinay-hinay na si Jesus di ay pare di ko. Si Sato pa, dili na ang mga banay ni Levi, ang mga pare. Wala na dito. Sa hilong, giputol na sa Diyos ang dahong sa ilang pagkapari. So, wag sila kay manong. Wag na nila ang dahong sa pagkapari. Mao na, history repeats itself. Ang namao kanyato na mauugma. Ang nahimo kanyato pagkahimo na umma-umulay mo tagbagong ilanong sa atlaw. Kung ang kaaway ni Jesus sa una, mga pare, bantay mo karon. Kaya ang kaaway niya karon, mga pare.
Kay mga buko na sila, ay sila may tanaw mo na nilang istorya. Nga sila ang unang, sila ang una, sila ang original. Sila ang gabuhat sa Bible. Kung wala sila, wala yung Bible, di na ako nabuko. Ha? Dili ba na ako nabuko? Batok sa tanang mga sinta. Siya ang mga kasunod na. Panabuko ko na. Serious. Batok sa tanang mga sinta. Una, no? Unang, kalos Ginoo, pasalamatan ginabo magadaghan ang atong mga bashers. Kay ang ilang pagka-bashers, basta di lang matinuod kanang ilang isulti nga ako maparihang kibuloy nga ng ritmo mga babae. Simpa ko ito kalaw kung tinuod na ni kibuloy. Pero di na ko mutuoan agad. Kay mutuo ta na, huwag man tayo ebidensya. Kaya kita ada ganito. Sumpong na sa pitas, mutuhan. Ang pitas, dili na. Na may gingon, dili ka magdawat sa balita ka baka. Kunya bakang na, saan na ron? No? Una nga magbantay ka, kaya sing bakang ng balita na. Oh. Huwag kang repot siya. Huwag lang po na. Mura na itong bantayan nga, kanang-tanan, dili, mahimong, tinuod, dili na to. Kunya, buwa ang panahon, nga kaning mga tao sa dapitan, parihaan ni, inana, kay kanang dili mo apil, ani, dili mo dawat, ani, di maray panunman, kung dili mo paawa ng buhi, patay. Patong ng antiyong na sinigil. Duhara ang pilian, muhawa nga buhi o patay. Kay kaning entero dapitan city, isang usa ka buok abog ani Diyos ang kanya o tinuod ni nga Holy City. Pinuy-ana ni sa Diyos. Una, inana, pero kung kamo buotan mo, tinuod mo nga mga anak sa Diyos nga mga tinawag. Kuandi mo nga doon ay sakit. Hinayo nagkuha sa Ginoo, di mo kabantay. Hinayo nagkuha. Na hinay. Hangtod na mapiskay ang tibok lawas ninyo. Pero gani o mapuyo mo diri nga inyong kasing-kasing na puno sa pagka-superhero ay mong sa lawayon magtugang wala nga pasanda na ito na sakto ang singgit sa atong ikadusi kardinal, no? Imagine kardinal imagine na niya huyang kardinal huyang lupig pa sa pastor. Kay kanang pastor, dapat din na siya mundo. Ya, kardinal, diyan, Ginoo nga kakawin-kawin, diyan. Abi, Ginoo itong maluluwas. Abi ninyo ang kaluwasan, usay mga pasalig diyan maluwas. Usay mga pasalig. Uy, tulog. Usay pasalig sa maluwas. Ha? Ang ikaduhang kamatayon. Kasi pasali. Kaniya nga madaugon Akong paghimuon ng haligi. akong paghimuon haligi sa tibo sa akong Diyos. Kanang mo sana ko. Kaniya nga madaugon pagatubukan ko sa pagkaon sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi. Kaniya nga madaugon walay gahom sa pagkaon kaniya ang ikaduhang kamatayon. It is lawas. Kung sa unang kamatayon, pagtuo. Paghawa ninyo diri, napay pagtuo na. Patay na. Kung sa sunod, lawas. Hindi yun. Wala si Maka, sige, Landry. Iuli siya dito, pero yan ko na muna, sige diri. Di ba nung isa sa kaulugan na lang? Unang mamatay,
ang pagtuo, ikaduha, lawas. Asa niyo nila kita? Kinsay sampol sa Diyos ani? Si Adan. Very good. Ang hinungdan sa tumulo sa kamatayon ni Adan, disobedient, dili pagsunod sa kabubuton sa Diyos. Kanang dili pagsunod, basaha ang kahintang ni Saul. Di ba? Ang dili pagsunod, ang kahulugan na wala ka mutuo kaniya nga nagsubok kanina. Sa ito, papatay ang imong pagtuo. Ang unang namatay ni Adan, ang iyang pagtuo sa Ginoo, pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ikaduha, lawas. Walang kaduha namatay ang tao. Una, pagtuo, ikaduha, lawas. Sa ila, unang kamatayon, pagkamatay nimo, then dadun ka sa interior, o di ba, ibalsama ka, o di ba, ikrimit ka, unang kamatayon na. Ikaduhang kamatayon nila, pagbalik sa Ginoo, banhaon ka, ito ka sa langit na doon, isumpa ka sa impirno nito nga, labaw ka sa bulkan, ibuto. Ito yung ikaduhang kamatayon. O ato ng lumpaon, inyuhang ikaduhang kamatayon ka na. Ang ikaduhang kamatayon, lawas na. Yan, isa kayo witness sila ito. Unang karon, daghang pastor, kapuang. Kita alat kalayo sila lalong sa yuta. Minuna o impirno, tapos lalong sa yuta. Sa kinlan nila itong laba, tapos lalong sa yuta. Ay gusto din nila, kanang impirno, literal na kalayo. Kanang impirno gani, kasakit, kamatayon, kagulanan, muna yung impirno. Muna nga kung in-intra kas kasakit, in-intra kas kagulanan, kung na kasi impirno, galamoy-lamoy ka. Para sa pag-ampo sa unas mga pare, doon ay pag-ampo sa unas mga pare, nito ako. Nito ako sa Diyos na mahan nga makagagahong sa katanan nga magbubuhat sa langit o sa yuta. Muna ay credo. Credo man na siya. Nito sa ako sa iyang bugtong anak na si Kristo, namatay, gilubong, mikunsad sa impirno. Ato pa, niyato ni Jesus sa impirno. Atong gaulbol-bol kalayo. O sa ikatulong kadlaw na banhaw, kung misaka sa langit, kung milingkod sa tuong gamot sa Diyos na mahal na makadlaw sa katanan. Una ilang pangadji sa una. Pero nangagi sila punto na si Jesus Kristo, namatay, gilubong, mikunsad sa impirno. O sa ikatulong kadlaw na banhaw. Kunya kay katong pag-usara sa impirno, mga itong kamatayon niya. Sa itong klase, ang kanang impirno, lugnanan. Muna yung impirno. Pero kay ilang impirno, kato mag-ulbog-lungas ito. Padayon ito kay padayon ito na ito. Ang ilang everlasting life, dahil mag-ilang padayon sila. Muna, mahadlo ko sila makantag mayroon. Kay dito sa mayroon, na may pinakangilingin dito nga tabi. Final curtain. A final curtain. Sino nag-final curtain? Huwag mo kayo final curtain. Ha? Asa man na niyo makita ng final curtain? Tapos lumon. Kabantay mo ng final curtain? Talagin mo ganit final curtain. Talabang nas lumon na naating communication. Curtain na natin eh. Mo may final curtain. Kasi nakahibalo ko sa final curtain. The final curtain. Wala yung kasabot. Kaya nga mo kanta final curtain, wala yung kasabot ko sa final curtain. Pagkahibalo ko mo na yung meetings final curtain, hadlong na hadlong kang kataon. May way. Kaya hibalo na mag-final curtain. Pagkahibalo niya sa final curtain, ari na sa magandang may way. So, apa sa may baloan? Kami kinang may vegan tao na bisa ako. Kanang mga lami akin. Ako kay Tino, buko. Pas nila pagbasa na sa mga miring. Uy! Makaw pa rin yung mga.
Ang nakamawa ka din, ang title of the asa ko ang kanta. Wala kang ikanta. Ay wala magatulog ka. Ay nagsorte. Wala na. Ang ato na kaluwasan, physical. Kani, wala gitawag ko pagka banhaw. Ang atong pagkabanhaw, physical. Dili life after death. Kumana ang namatay ta. Ito lang, kumana ka namatay. Ang atong mga espiritu, doon na gani mga lawas sa unang panahon na ang Diyos. Dito pa sa lawas ni Abraham na istorya. Samtang ang Diyos dito pa kauban ni Isaac, kauban ni Jacob. Kauban sa mga balay ni Jacob kami sunod sa Egipto, kung gigawa sa Egipto. Hangtod na mamatay ang mga ginikanan dito sa kamingawan sa Sinai. Hangtod ang mga anak na mamatay dito sa Jordan, na mamatay sa Kanaan. Aning atong espiritu karon humanani ning agi kadatang kamatayon. Kay kaning mga espiritu ha, dito kani sa panahon gikan ni Adan. Gilunugan sa Dios tungod sa ilang pagkamakasasala. Ginho ang lawas. Gipadalang balik dito sa kaliwatan ni Abraham ng pagkamatay. Namatay na po pagbalik ang lawas. Ay pusulan ang tao, lisod kayo ang tao, buyuro niyo. Aron di mo ang magaro, puti lisura. Kaya buyuro niyo. Padulong sa pagbuhat o mga kaliwatan. Mungkin isunod na niyo ang tao. Ano ningon ang Diyos? Gidala ko kamo, gikan sa Egipto. O gipakita ko kaninyo ang ako mga kabalauran nga kung tumanon sa tao, siya pabuhi di kanila. Siya pabuhi di na kanila. Asa ang tumanon? Kanang kabalauran kung tumanon ko mga suko. Kinsa